again. Mahal yan, yung mahal mahilo. Joke. Bitaw karon guys is Sunday and unsa na oras ade? Okay, salamat ade. 2:56 na and kay wala man mi nakadungog ang tikera, dapat nga mudong mi karon ang tikera. Nakadahuman na mag service sa buntag diri sa Dawis, mudong mi ang tikera kay para dito na pod mi magsimba. Unya kay ang mga taga Antikira kay nang lakaw man, nang lakaw din no. Mo nang ending nami karon diri sa balay unya nagkuan si Milyang nagkandak og free to pay. Free to pay. Dara. So dara si Milyang guys. Nag-offer siya libreng tupi para sa mga bata nga wala pa tupi ang buhok nga nag-consistent contestant. Ang first niyang customer guys is dara. Si Juda. Sige, bati na mo Juda. Kasi yung gibati ba nga first time yung makagupit. First time ko kagupit. Gibati ko kaanyag. So sa tinuod lang guys, dili siya barber. Sa barber. Dili siya tigupit. Gipaktisan na niya mga bata mo ng libre. Naman siya lagi razor. Razor or hair clipper kay kanang sa iyahan ning manghod din di pa ulian. Ano na siya hair clipper. Ang sulod sa hair clipper guys, sabi mo niya mo para mo ni sudanan sa hair clipper gi kuan na nila mo. Ana ba ana? Ana. Mo ni siya Nawalingon dito na. Sus, sorry mga gupit. sud sa hair clipper guys, dara. Na siya yung mga sudlay-sudlay nga mga gagmay na sudlay-sudlay. Uy, pagpujo mo uy. Pinangayo ni akong ate. So mo ni siya ang back sa hair clipper. Mo ni siya porma kani. Salamat po di kay kakuha. Mo na ang iyang mga na siya sudlay. Uy, banha lagi mo lagi. Mugbog. Na siya sudlay, na siya gunting, na po siya brush yung gamay, na siya oil. Kanang oil day abi kog mo na siya ibutang sa buhok nagkahumagupit. Dili di ay kanang oil mo na siya ibutang aring gigamit niya kay para di mo ungot kay katong ako yung nagupit ni Maika. Ako gagupit ni Maika guys, da si Maika. New hair si Maika. Tanay. Wow. So, Maika. So kanang niungot ag gupit. Anay si Juda, ako pa naggupit niya ani kinaunhan. Galing lang kay wa natiwas lagi kami ungot. Kay wa dapat di ay kada human og gupit. Butangan siya og oil. Dili pwede ang oil guys nga kanang giluto kanang mantika din na pwede. Dili pwede gas. Sana gas. Oil man na sa gas bino. Ang kanang kerosene. Di pwede dapat oil yun nga pang buhok. Dili pwede ambot oil mo na siya ang yang mga Baby oil daw pwede. kanang kuan tang asa na Tangki de gira. tangki di. Mo na siya sulod aning hair clipper kay para dai unsay mo ha number kanay number 3 na siya kung gusto ka number 3 ra katas amo na siya ingana para di mapahak di gid siya mapahak guys kay kiniha akong gigupitan ang kaning bungot ni Milyang na dang bungot wa na pahak no. Mo nang gupit. Then apo siya dire sulod nga mga dara instruction or manual dara mo na siya manual niya na diri kung saon yung paggupit unsay porma kung paingana ba boss. So mo to ipantawag pang ubang mga bata nga kay daghan man mga bata diri nga mga laki nga walay gupit mahal ba ya paggupit pila yung paggupit ang 50 na no 50 ba ya paggupit niya unless mahal paggupit kaysa mo ingani pa ka mo palit na lang kag ingani tagkuan naman daw ni sa Shopee tag pila de tag 300 da daw kung gusto ka mo order PM lang mi. Kadaog ginako te. Ambot mo di. 300 da siya nya dili nakapalit pa ka di warranty na. Ang imo na lang paliton ani maintenance kanang oil or habol na imong blade, pwede ka mapalit og bagong blade. O dira agin Blade Milyang. as in blade jud tinjilan. Di kanang espada. Say, kuan gibati mo dira gilo? Dili. Mga audience kanis maraw pa-upaw ko. So guys, ako ra mong i-update kunja kung napay laing tupihan si Milyang o unsay resulta sa jang pagupit ni Juda, das Juda. Wa pa nahuman kay gamay na likuwang. I-update naman ako inya. Anloy te.
Ano boy? Seryoso ka si Milyang, umurag professional oh. Swerte kayo mga kuan. Usang tupi mo, sir. Usa ra ka style tanan niya. Paano binagol? Kaya binagol. Raw. Upaw na ko. Napit na jud ah. Gamay lang unday kana lang likod. Ah, focus kayo pa no? Na, seryoso kayo. Kanila pa. Tupik pa professional na. Lupig ang professional ani nga kuan tig pagupit, tig panggupit. Nagpractice ko na si Milyang sa mga sagbot dito sa una. Gamay lang. Idang gipanggupitan ang mga sagbot. Ito, yawag na ako. Serious kayo. Ito, kukuha kay Juda guys. Kiawa mo ta. Pagunting na lang ikaw na. Tsa, gamaw na pa siya gunting dahil kita. Di, i-adjust rin ko na ang blade adto kay pa rin nakakinanan magunting. Asa? Ipagamay? Ha? Oh. Yan Ano na? Ah. Di ipaduol, ipasaka ka para mo gamay. Guys. Ah. Sakit? Da, sakit. Ito. Kaya wag Milyang oh. Hindi lagi. Uy, naiulo na tayo. Awa na luy. Nahumana guys, si Juda, dara si Juda. Juda. Tara, humana yahang na. Wow! Talikod. Talikod, talikod. Kaya tanawan ang buhok. Masa ang brasa na beng? Wala lagi. Na. Beng. So, nahumana gid si Juda. Ambot wala pa may mga bata nga niabot. Ay, maguban ang pagupit oy. Beng. Wa pa man hadlok siguro. Wala lagi ang brasa na. Nadi ang brush lagi. Wala oy. Ang next customer. Tanay! Unloy the generate! Oh. Pila ka kilo kaloy? Pila ka kilo? Ano loy kanang pina pawan. Unsa man nimo ha? Pina Fernando po o pina Estrada? Unsa mo ha? Unsa mo loy? Estrada o Fernando po? So di pa siya ka-decide guys kung unsa yang style sa gupit. Basta ano to inya. Ako ipakita ninyo kung sa forma. Tanawag na ako sa mong gupit ay. Tiyo, excited guys, Milyang. Tananeng! Uy, kato sa daas ang imong igupit kay tanan pa imong kuanon. Pabubuan pa nimo tanan. Ayaw imubo kadayon. Ano na hodaan. Ambot mo Milyang. Lahi mo gupit ikaw lahi ka. Ako buti ako manager. Unsa gikulbaan kaloy wala? Kulbaan baka wala. Wa. Antay loy ha. Tris. Tapi mabaw. Okay, ibabaw ta na. Ina loy na. See you later guys. Later guys. Mana si Anloy? Talikod loy, talikod gamay. Kilid. Wow! Second customer. Natag na. Ikatulong customer. Hi lang. Hi. Milyang. Nahuman na ta sa ikatulong customer no. So ang sunod na mga customer kay tantanan si Odel. Unsay mo Odel? Fernando po or Estrada? Or Coco Martin. So guys, akong ihangya si Milyang.
Nga ako sa siyang gupitan kuan ko ang kila din lapit kay para kuan para gamay pag gamay ang buhok. Dili pa man tantong taas yung buhok pero akong gupitan gamay. So, ako ra man patanawon. Gipapahuway sa ang razor guys kay kanang niinit na siya kaayo. Kinahanglan man siguro na siya papahuwayan og 10 minutes kuno matud pa. Ay para itan tong init. Sanas miliyang ready na siya. Ready na ka be? Ready na ka? Always ready. Uy, yung tukon ta. Ready na ba ka? Lingkod na. Lingkod na. Ano naman? Sentro na. Sana sang bata eh. Ah. Tan-tan-tan! Tan-tan! Asa ba? Ayaw na lang. Ubi, sige, sabi mo sa gupit. Kung mapagupit mo, ayaw na lang. Gabi, nindot, manggod. Nanduta mo, uy. Manggod, Saan pa ko kakita? ako yung gupit, ana ha? Oh. Ako na ko talikod ko, talikod. Puyutan ka na ko. Ito bang? Kuko Martin, ikaw ba yan? Kuko Martin. Kaba Martin. So, maura to si Milyang mag-uwan na may line customer. Sabi, mana? Ano yung batin mo, Nel? I'm so excited. Nilo ko na. So, natay na yung customer ka. Ang tiga ni mo dong? Trans. Kasi mo gupit ni mo trans ako si Atan. Ano man? Gupitan. Ako na lang magupit ni mo trans. Gusto ka ba? Taraw. May mag-download ko duwa me. So guys, mo to daghan na customer no. Ikakuan na ni si Odel, Dara si Maika guys, ako nagupit na niya. Hi May na hi. Hi na ako nagupit na ni Maika. Amazing! So guys, ako na yung nagupit sa last nga bata. Maungo na ko ka-outro. Hehehe. Hi guys! So, ganihan, nahuman na yun among paggupit. Wala na ko ka closing or sana close up sa to. Closure. Basta kay wala ko naka-close akong vlog kay nakalimot na ko kay ako may kalalasan kita nga ning gupit. Char! Nako gigupitan nga bata guys. Nya mo to wala na ko kanang naka-close. Sabay ko sa naka-ending closing ba na. So, moto and among nagupitan sa ni Milyang is 1, 2, 3, 4, 5. 5 niya ikaunom si Milyang. Ako yung nagupit ni Milyang. Uy! So guys, moro to ang among vlog para adlaw. Then ugma continuation pa ugma ang mga free gupit para sa mga first time nga magpagupit sa mua. Char. So magupitay na meron.
So, salamat sa inyong pagtanaw ng vlog, guys. Amazing! Sa pag-subscribe kung wala pa ka nakasubscribe. And don't forget to like this video and share if you want. So, salamat sa inyong pagtanaw, guys. Sinaot nga na mo sa saktong panlawas. And shout out day ko ni Ma'am Annalie Mular from Hilongos Leyte nga naa siya karon sa Kuwait. Shout out ni mo diha, Ma'am, ug sa tanang taga Hilongos Leyte. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa among mga vlog. And see you all on our next vlog. Bye!